Agata! Gawas ako nebe! Snake! Bitin! Ahas! Hoy! Sayo pa ka sa buntag sira ka singit-singit diha. Unsay problema nimo? You have a big problem! You coach my boyfriend! It's short! You're kabit! Unsay kabit? Asa ka gikan ana? Kabit! No, kana kana nagbugno na. Naa ba si Agata diri no? Biya ko kabalo sa ato. Time pa. Si Berto man eh. Ay kog ing nagnaan ni something na pod. Abangan ko ni be. Basig na ako'y makuha diri nga good news. Ayo! Ayo! Uy Berto, sayo ha ba nimo? Unsay ato? Ah, magbayad ra ko sa hilam katong sa sosyo ba? Uy pak, nanajud ni something. Kabalus na jud ko ani. Na ako'y cellphone, ako aning videohan be. Bigat la jud kini sa Agata, mangilugay jud oh. Oy, nagunsa ra pud ka aning maritisan eh. Panid-an ako ni be. Murag naa na pud ni plano na di maayo ba? May gani Berto, ni bayad ka. Dugay na bayad jud kay ni imong utang. Salamat kay ha kay gipahilam ko nimo. Na, to ara. Nag-holding hands na oh. Nagunitay nagkamot. Bigaon jud oh. Tug-an jud ta ka sa imong uyab nga bayot. Itug-an jud ta ka Agata karon ka lang. Kumusta na ka tong baby boy, no? Gimingaw na to sa kong lubi ba? Ay! Gago! First time na ko ron, nga lubihon ko niya. Uy, bayot. Nagunsa na po ka dire. Hoy, bayot, di ka maminaw. Naku, chismis nimo. Bahala ka. Ang daot na pod. Unsa man ay na? Asa di ka ba dulong day? Mag-date mi sa akong baby boy ron. Kaya dok lubihon. Hoy! First time. Pak, igat kay o. Mura bag siya ang lubihon. Si Agata ra ba lubihon? Ngano si Agata? Nga ako man iyang baby loves. Kau lagi iyang baby loves. Pero lahi man iyang baby loves karon. It means, nangabit siya? Tumpa ka day. Na ako'y patanaw nimo. Oy, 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 oy. Basing ng daot ka. Dili na yung anak ko, baby loves. Onya, dili na yung ani? Baby boy, gikambyo ko naman ang murag na og pantat. Day, ayog sugot day. Ako pa nimo, sulungon nimo didto. Puisit sa Agata. Nagbuhay kong bitin your friend. Pero ay kabala ka day. Ubalos ko karon. Agata, magkita sa impyerno. Perfect! Kana nga aura, makabalos na jud ko. Agata! Gawas ako nebe! Snake! Bitin! Ahas! Hoy! Sayo pa ka sa buntag sira ka singit-singit diha. Unsay problema nimo? You have a big problem! You coach my boyfriend! It's short! You're kabit! Unsay kabit? Asa ka gikan ana? I don't need to explain because my pain is coming! Coming! No, kana kana nagbugno na. Bullshit ka bayuta ka! Nanulong ra ka dire! Aray! Deserve kay wa ti ka giunsa! Nanulong ra ka! You hurt my face! And you hurt my heart! Son of a bitch! Agay, nasagpaan man ang bayot? You getting my nerves! Kabit! Dili ko kabit! Kay dili ko mangilugay! Kay dili ko gusto nga na ako'y kailog! Hoy, undangin na ninyo. Inay, nganong nag-angaway naman pud mo? You know what? She snatched my boyfriend! And it's really hurt! Kay kining bayutan eh, sayo pa kay sa buntag, nanulong nagkalit! Kabalo mong duha? Giduha-duhaan ra mong isa ka tawo. Ha? Who? Ha? Oh! Look! Oh shit! Not good! Gago! Makika! Ops, wait lang! Wait nang naw nimo, bullshit ka! Gipaaway na pud mi nimo! Oh really? You fight with me? Oh, the fall enemy! Die, atake! Hala, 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 hala! Agay? Die, buhay pa ka? Deserve!